Maayong buntag sa atong tanan mga higala. Ani ako karon dinhi dapit sa may tintay. Akong gitanaw ang maong tulay nga nilapaw gid ay ang tubig sa maong tulay. So dako kay sa landslide si kakilid, so dako ka siya og napahak. So ato sang nakita sa maong nga video nga dako kay pahak isig kakilid. To tanawa og amo ni siya ang cause nga grabing yutika na ang agianan kay tanang ba yuta ni dagayday dining dapita. Kumaw kini siya ang side gikan paingon sa bukid sa may Kantipla o Kambinukot. So kumuna siya diha nga side, so grabe yung pagkayutik. Update dito mga kahigalaan sa pagkahuman sa maong nga bagyo. So mao kani ang damage, dako jud kayo sa damage ang tanang mga balay diri na hurot gyud. So wala gid ito nabilin ang naa sa lupa nga balay. Surti kayo ang